Gibanabanan mo abot ngadto sa 30 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa sudlong bahin sa Barangay Subangdaku, Mandaue City. Gisusi pa ang hinungdan sa maong kayo. Ang report ni Nico Sirino. Alas 8 kaganihang buntag, nadawat ang alarma sa sunog sa City Riverside A, Barangay Subangdaku. Sa sudlunong bahin ang nasunog, maong nag-iyahay og pwesto ang mga responders asa sila makabomba og tubig. Dinhi sa usa ka hardware mipahimutang ang kadaghanan sa mga fire trucks. Naisa paingon sa third alarm ang maong sunog tungod sa daling pagkatap sa kayo sa nagsikit-sikit nga mga balay. Gikatahong nagsugod kini sa balay ni January lumapas. Apan matud niya, taod-taod naman sila nga naputlan og kuryente. Ningana naman namong silingan nga, ate, ang kayo nasa inyo, kung anong na may kayo sa mga, wa may kuryente, wa may linungag. Wala mi tanan, among gamit gid sir, totally solar. Walay naitabo nga kandila og biyatin dia sa mo kay wa mi tinakang. O sa ko kabaw sir kay siya may natug adto dito. Gibanabanang 30 kabalay tanan ang naugdaw sa sunog nga hingpit nga na fire out alas 9:07 kaganiha. Gisusi pa ang hinungdan. Wala pa'y banabana nga danyos ang BFP. Ang cause of fire ni ato pang under investigation pa sila, mato akong gi-instruction nato ang investigator nga tanan possible leads nila ilang interviewon. Hagit sa kabumbiruhan sa ilang pagresponde ang kahagipot sa agianan. Lisod siya sudlon kay gagmay kay kalsada, ang nakanindot lang kaya nga ang mga establishment na sa tubangan ning open sa ilahang establishments para makasulod ang ato ang truck, which is dako kayog tabang nato kay ato bang napalibutan. Si Mayor Jonas Cortez mimando pabuksan ang Subangdaku Elementary School aron himuong evacuation center. Pisaad sab siya nga makadawat og ayuda ang mga apektadong residente. 1 week nga pack meals nga atong i-supply andam sad og tagana ang Dakbayas Mandaue nga muhatag og mga hinabang no sama sa mga housing materials o financial assistance. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.